balita. Sa laingtudling sa balita, gipatawag ni Governor Art Yap ang mga kandidato sa Padayon Bulanon kagahapon sa Bellevue Resort sa Dolho, Panglao. Kinamay gibutyag ni Albor Mayor Dondon Buatis, kandidato ni Governor Yap sa lungsod sa Albor sa pagkamayor. Mingon si Mayor Buatis nga wala si dad dungana pagpatawag. Ang mga kandidato sa 3rd District mao nga ang unang gipatawag ug ang mga kandidato sa 2nd District. Matud pa nga si Governor Yap ug Vice Governor Rene Relampagos ug mga kandidato sa pagkakongresista. Sayo nga naghatag sa pinaskuhan sa ilang mga kandidato sa pagkamayor, bisimayor o councilor. Doon ay istorya ang kandidato sa pagkamayor nga nakadawat sa pinaskuhan sa tag 20,000 pesos o ang kandidato sa pagkabisimayor tag 15,000 pesos o pagkakounselor tag 10,000 pesos. Samtang sa Pikas Bahin, 2nd District Congressman Erico Aris Tutol Aris Aumentado mitambong sa ika-61 nga founding anniversary sa Barangay La Victoria sa lungsod sa Trinidad. Siya usab mi turnover sa bag-ong mga blitzer sa covered court, nagkantidad og 1,018,710 pesos. Nasayran nga inisiyatiba ni Aumentado ang paghatag katumanan sa nagkadayang panginahanglan sa komunidad o kininagsilbi isip activity center sa mga dapit. Sayang minsahe ang kongresista mipadayag sa katagbawan sa nakabuot ng mga kalampusan o kalambuan sa maunga barangay sud sa milabayng 61 katuig. Matod sa kongresista nga iyang katuyuan, maong pagtabang o iyang gustong ipaabot nga wag yoy pili-pili sa serbisyo, kundili ang tanan tabangan. Si Barangay Captain Juan Utara ug ubang mga opisyal ang mipasalamat kang Aumentado sa iyang presensya o gapadayong suporta. Ang kalihukan, gitambungan usab sa iyang asawa nga si Vanessa, mga konsehal